Mga kapuso, karong buntaga, dungan ta nga ma-inspire sa success story sa Falculan twins sa Davao Region. Si Kathleen ug Theresa Falculan. Ma'am Kath ug Ma'am Terry, good morning ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na mo, ma'am? Hi, good morning. Salamat kayo sa pag-invite sa among adere. Thank you very much. Okay ra kaayo. So salamat kaayo sa GMA sa pag-invite. Falculan twins, unang-una, kumusta ang inyong childhood ug sama ba sa ubang mga kambal nga ginapasuot mo og parehas nga mga damit ug naga-share pud mo og mga gamit? This same ra jud kaayo, like when we were in elementary, akong papa jud usually jud ginapasuot jud mi og the same nga mga sanila kay more cute man gud no pag kambal na mag pareha jud na pag mga bata. Pero katong nag-high school and nag-college namin, medyo gusto na mo na different. Kaya murag katong elementary kung gud sige kung head turner ba, kumbaga pare-parehag na tapos pareha kog sanina. So ang mga tao sige kung tan-aw sa amo at hala murag kambal man jud ni siya. So I think ang reason ko ni papa atong pareha mig mga sanina kay kung niya gusto na mag-away-away mi ba kay kung halimbawa na mas nicer na sanina tapos gusto na mo to duha, so murag nag-aaway ni kadalas kay mga bata. Mga ma'am, doon na ba times na gina-compare mo to each other? After taking the board examination, katong nag-teach kami sa college, kay gina-compare mi kay ako magud ang type na I don't know, siguro mas striktahon kog dagway kay ang mga estudyante kay mo na sila na mas striktahon daw ko in terms of personality ba, mas sociable lo ni akong kambal kaysa sa ako. Pero napoy time no na ikaw kay murag nakapil ka sa physical aspect ata ka murag nakapil na i-comparison. Diba sa kambal na adyo na siya mas gamay ug mas dako. Man nay gamay now, medyo gamay now, napoy dakog now. So ako tong dakog now makalagot jud kaayo siya. Hindi na kayo ka. Pagtanaw sila paglagot kung taman kay ilang magtanaw na ko ang kanang cheekbone, mas dako ug tong cheekbone compared sa ko ang kay ate. So mo na malagot na ko so usually akong gilaan akong buhok para para halata halata. Given nga kambal mo, do you still respect privacy sa usag-usa? Yes, naadjud gihapoy privacy sa kanang mga siguro karon kanang in terms of sa kanang problem na mo sa kanang di ba na naman mi bana no sa matag usa. So kanang sa mga secrets na mo or mga problems na mo sa matag sa mga bana nagarespeto jud mi na dili na mo ginastorya sa amoa, pero the rest of the things na dili related ana kay as in murag open book man gud mi. So pag moag to mi sa balay sa matag usa unsay kwaon okay ra jud kay na ang sanina kung kinsa mo suot ani taud-taud siya na say mo suot sa pagkaon ba patakatagkuha even sa kwarta gani kay usahay murag okay lang jud. Mga ma'am, daghan ang na-amaze knowing nga you both landed as top 2 sa August 2006 licensure examination for teachers elementary level. Naga-expect ba mo ma'am nga mag-top jud mo ug same pa jud mo og ranking? Siguro ang before taking the let kaming duha ni Terry is naga-aim mi na mag-top jud kay katong 2006 murag naamagoy before ata to 2004 murag nay nag-top sa UM ba na top 7 si Catherine Versosa. So nagkaroon mig kanang gining inspiration na hala pwede di ay taga UM ug taga Mindanao na mo top kay usually ba naga-top ba jud sa una is taga Luzon or Visayas. So kato naga-aim mi pero after taking the board examination naamagoy jud siya kanang stressful na nahitabo during the board exam. Kanang dugay mi naka-start bang amo ang proctor dugay jud kay naka-start siguro mga 20 minutes mi late na nag-start. Ang among igagaw ato kay nagdagan sa mong balay niya ingon siya, "Uy Kati ka, ako to." Gingna siya, "Uy kambal Kati, ikaw ho nag-top ka sa board exam." So ako ato kay as in murag wala ko na expect wala pa mi kay balo na nag-top po din ni akong kambal na isa. So niingon ako sa iya sa akong kambal kay Terry ko, "Hello, uy may unta mo pasa ka no." Tawa jibo. Wala Clarice. Kaya naglisod po lagi siya. So ana siya niya pag human kining tawag naman ni amo ang program head na ni-inform na hoy nagtap man day mong kami jud ang duha. And what was really kanang parang surprising was pareha jud mi although wala mi nag-top 1 ang goal lang jud ta ato kay top 6 kay para top 7 maguto si Catherine, so at least top 6 mi ba. Mga ma'am, unsa inyong nahimong inspiration sa pagtukod og review center? Ang among inspiration is ang ang father. Kaya among father manggod he was like unemployed for 10 years and then nagliso jud kayo ni in terms sa
pag-eskwela, kasi siyempre nag-lisod sa money and so on and so forth. So, ang nito mo, akong papa, nag-try siya o ganang exam sa ginatawag na civil service exam. So, katunatan, kami ni ate ang nag-question kay papa. Wa siya nag-join ng any review center, naan siya ginabasa na libro sa civil service man to. And then, pagbasa niya sa libro, kami ang nagabasa sa questions, akong papa ang nag-answer directly. Matingala mo gud mi kay pag mangutana ni sa akong papa, kay diretso jud memoryado jud niya ang tanan jud tanan ba from word for word, tanan jud ma-memorize jud niya ba. So na-amaze si akong papa ato, and then when he took the civil service exam and then when he learned of the results, nadal-an na mo, nakabalo pud siya na nag-top 1 siya, kumbaga nag-top 1 pud siya sa iyang exam, and because of that he made his own, established his own review center. And through ato na review center na ano diba, natabangan ni sa poverty na among experience. So, at least nag-arang-arang among kinabuhi, and then naging okay ang amo ang kami pag ito ni ate ang naging kumbaga secretary sa amo ang sa review center sa kong papa. That's why when we established our review center, ang pangalan sa mong review center the same sa review center sa mong papa, Brain Speed Review Center, Brain Speed Let Review Center. Kaya iyang pangalan ato dati kay Brain Speed Review Center. Tapos gi-change na mo para in honor sa mong papa is nahimo na siyang Falculan twins, kaya namatay naman akong papa. So gihimo na mo siyang Falculan twins. So Falculan para sa mong papa, man twins para sa amua. And the next is kanang gusto jud pud mi na mag-share sa mga mga estudyante ba kanang mga gusto na mo pasa o mo tapos sa board exam. Kaya among realization when we were in 2006 pag mga estudyante pa na we thought that it was really impossible, but it became possible kung malingkamot jud ka na jud ay possible jud siya, and we would want to share that sa mga estudyante namo. Mga kapuso, sanglit ang Falculan Twins ang atong bisita karong buntaga. Dunatay Sino Game. Ready na mong duha? Ready. Sa inyong duha kani adto, kinsa ang mas iyakin? Happy. Karon, kinsa ang mas taas og pasensya? Very. Og lastly, mga kapuso, sa inyong duha, kinsa ang mas mapagbigay? Very. Alright, daghang kayong salamat Ma'am Kath ug Ma'am Terry, the Falculan Twins, mga kapuso, for sharing your stories sa itong mga kapusong Mindanawan. Salamat kayo. Thank you very much.